Ayun sa'yo mong size sa t-shirt. City. Medium? City. Nga naman. Walang. Small man, good ka. Ay. Sorry lang, good. Salad. Joke lang. An. Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko ang iyong Agad kayo ka ron. Ha? Nag-sorry ba ka? Hagad na kita. Wala pa may ligo. Ha? Wala pa yung ligo. Tingala ko. Wala. Wala guys to. Pero gwapa dyan man ka siya guys no? Gwapa kayang buhok guys. gagawa. Laging natutulala nang lumalapit ka. Yang ipit sa buhok. Gwapa kayo guys. Yang suot ka rin. Gwapa kayo guys. Unsay feeling yung mga kuan ka. Na naingani ka karon na nakay business. Walang business guys next labarkada. Yes. Mulis na ko na guys, syempre. Happy kaayo kay dugay na gud na mo ni gikuan mo. Sana mililak. Anong kailangan kong gawin? Unsay feeling ni mga niadto ko diri. Hindi ako kabalo. Naman. Feelings. Kami niya pantag mga kanro mga. Wala ko dagan mag-suporta sa mga noon. Suportahan po niya. Istiraran na kay tara. Yun din siya guys na unta. Dapat gikuan yun ba nila ugma unta tayo lang opening pero karon man daw sa drill lang pud minalakaw diri sa garden. Oh no. Nung gitawag man niya garden nga wala may logbate diri. Wala ka munggay. Nay nagbati dito ako. Dili gyud kanang ragod ba kanang kung asa sila naglingkod na logbate jud dira kanang kinangkong, sibuyas, kamatis. Una na ngano gitawag niya garden. Mama, dili. Ay joke. Anong kailangan kong Diyan. Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko ang iyong pagtawa. Lalo na kapag tayo'y nagkatinginan na. Muning story na mo, muna story na nagkita yung dati itong magdula ko syempre. Muna picture guys oh. Support ko sa iya ha to sa dula niya. Muna yung picture guys oh. Tsaray! Muna picture na mo. Maayon ni siya sa tanang, ikaw na! No! Ikaw na! Di, maayo siya sa tanang butang guys. Maayo siya sa tanang butang pero dili siya maayo sa pagabot sa lab. Ay, ikaw na ginabiyaan? Ikaw lang ginabiyaan. Pamaingon lang. Upat lang ka letters guys. Gaba. Oo, bawal magmura. Wala man na siya simple. Oh, kamo na ni gami. Dili. Ang anong bili pa man? Oh no. Ngot, dito sa ko magibuyab. Nagawa ka sa dili man pinakuya. Dili sa dili sa sunadyo daytime. Yes, pag trabaho na ko. Nang nakatapos ako sa school. Tapos sa school. Ikaw, di ka mo tanas ako, mga nasa ko magayabuyab. O, kanas anon. Pag guman na mag-eskwela. So guys, ayan mga mudra sa likod guys. Oh, say hi to our vlog. Hi lang, ano lang, kaway lang. Kasi pangalan? Asi? Asi? Kasi. Ay, Kasi. Mulo ko eh. Kasi, tapos Isa. Kinsa pa na kay ate? Kabalo mo ko ikaw may ate. Magaling nalakaw ko diri. Kinakilig ko o ikaw
Tapos, hatagan na ako mga kuan. Ano day, mag-boot date ka. Hinatag, ganin mo. Hindi sila gusto. Hindi ka gusto niya eh. Gusto, first time ganino. Ay, first time lang. Sa gihatag ra ka gusto. Logit sa guys. Oh no. Sa gihatag lang ka, ay, unsay mo gusto sa gihatag lang? O sa nanghatag? Sa gihatag. Anong kailangan kong gawin? Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na mga titig mo. Nawalan na siglang yung mga Savage love, can somebody break your heart? Looking like an angel, but you're sad. ha? Isa lang? Kung gusto niyo duha, 5 ha. Ay, single lang to. O sige, isa lang. Ay, duha daw, duha. Dua? Duha ka po. Sabay mo na ingani daw pala. Syempre nagod siya. Kilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko. An. Wag mo sanang iisipin. Ay, magsila si Everly. Ano, imong love. Di man to. Siya akong love. Love. Tagal na panahon, nakita palakangin. May pag-asa. Social distancing. Social distancing. Guys, ano ba? Parang hindi pa na distancing matawag sa mo. So, what's up? Ay, what's up? So, guys, magpakwanta diri magpa tour guide to siya kung unsay mga nindot diri sa ilang kay daghan mga bulak diri kung kinsay ganag bulak diri. Pangitsa nga man siya tara. Ubanan mi nimo. Yes, di na. Tara na. Yes! Tara na, let's go. Ako ay kakyak. Ay siya de. Ay siya na lang. Sure. Ay dapat ako na. Ay duwa. Iwan mo. Bantayan yung ngero. Lagi. Baka. So karon guys, ang laglag na diri. So, muna unsay tawagan ni? Bang ay lamisa. Lamisa gamay guys. So, pila lang ka tao ang sa isa ka lamisa? Good for 2 kay social distancing. Good for 2 daw guys kay social distancing. Nindot lagi diri no. Yes. Asa mga lingkod ng tao diri magyaka lang sila. Magyaka sila oy. Nindot gini guys so kay kuan Inspired by skater. inspired by sa skater. Nindot lagi Ako yung ba mga yung bulak nagkuhan diri. ani? Nag-paint. Nag-drawing ani. Uy. Nindot lagi ang mga kamunggay ninyo asa man eh inspired sa asa ni. Inspired by silingan. Sa mga silingan no sana all just mo sa Ano kay kung mga ano kamunggay mananghid mo ah. o kamangwa daw mag kamunggay guys mananghid mo pero ako mananghid ako. Oo. Ano naman ganun kailangan pa man ako mananghid nga na naman ko diri. Mo day ne. Dili gani. Asa pa man yung kanid to? Kumane. Diri ah. Yung mga lamisa guys. Tanong kani Orchid. Asa inyo ang ano? Asa inyo yung live ba nun niya? Diri ah. Oh. Dire. Diri ah. So guys, pwede mo magtabang ko niya no? Kung gusto nimo. Ay mas gusto man tika kaysa magtabang ko. Kilig ako kapag ika'y nakita. Naalala So kani diri ka oh, diri ka. Dire ka. Bravo ka. Dire ka naman. Oh no. Ay naunsa si Radan maninoa ay naunsa. Joker mo deka. Ayaw kamunggay te oy. Te. Yeah. Salud. Welcome. Welcome to my life. Savage love, there's somebody break your Pwede welcome to your heart. Kinikilig ako kapag ika'y So nindot ang live ban karon na guys no. Online na unta nindot. Shop lang eh, ngano shop opening lang man. Kay ano pa man? Gamay pa man. Kano sa ba ang hard? So what's up guys? What's up sa mga buang na to dara nga mga kauban sa mga ka-viners sa to dara. So nana siya diri guys. Nakaligo na siya pero mo sa siguro to sa karon nga adlaw guys. So bye bye sa mga Bye-bye. bye bye. Bye-bye. Bye bye.
Just dancing. Bye-bye. So, mo lang to guys. So, please like, share, comment, ag subscribe na mo sa among channel, YouTube channel, ag sa iya pod guys. Yes. So, mura na guys. Bye-bye!